Kadto pong mga nagsunod sa ato ang Seventh-day Adventist Tagum Central Church Facebook page. Ako mong timbaya alang sa atong ikatulong gabi nasibot ang Ginoo maayo alang kanato busa atong pasalamatan siya sa tanang panahon sa kagayunan din kita makaangkon ni ining atong padayon nga pagtuon. Medyo taas-taas na ang atong panahon, no? Nga bisan ikaduhang gabi natapos na pero murag taas-taas na atong panaw sa, no? Murag taas-taas atong panaw kay liman mo gikan sa langit, niabot na si yuta. Uy, kabahin na ta nganong miingon ang sinulat ni Juan Revelador, alaot ang yuta kay dinhi natambog ang yawa. Sa unsang gayon, tinuyo bagyo si Ginoo dili. Ang atong unang ginikanan maoy na lansisan sa yawa. So, ang yawa nakagamot din ni sa yuta, no? Mauna nga naangko na niyang yuta. Pero wala na bagyoy kapalaran nga maayo para sa yuta. Wala na bagyoy plano ang Ginoo alang nato. Nindot ning atong matun-an kay kung ato gyud masunson ang Biblia, malipay ta nga masabtan nato unsang katuyuan sa Dios alang kanato. So ang night 3, ang saad, ang plano sa Dios pagbawi kanato. Salamat, bawion gyud ta sa Ginoo, no? Mopasalamat ta nga wa ta pasagdi sa Ginoo kay bawion dayta niya. Kung bawion gyud ta niya, ipabalik ta ngadto sa iyang sabakan, no? Kung bawion ta niya ang nawala nga imahin sa Ginoo dinhi nato, ibalik niya nga mahimo usab kitang sama kaniya kay ang tao gibuhat sumala sa panagway sa Dios ug ang tao hingpit kay ang tanang binuhat sa Ginoo hingpit man. Pero nadagtaan, namansahan sa sala. Ug ang kalibutan nga atong gipuy-an realidad nga ang yawa na dinhi. Ug ang tanang mga kagubot, ang tanang makatalagman, ang tanang kadaot, hinimo sa yawa tungod kay ang tao nagamhan atong kalibutan sa sala, iya kining gidagmalan. Aron iyang ipasangil sa Dios nga ang Dios dili maayo alang sa atong kalibutan. No? Wise kayo, maalam kayo. Ang yawa, maalam kayo siya. Bago organing linog, nadlok ta. Kinsa may di mahadlok, no? Kinabuhi gud na. Pero mas labi atong masayran ang tanang butang para mubalik tas kahapsay sa mga pagbati. Mawala ang hilabihan nga kabugat tungod sa kaguol nga mga kabalakas kinabuhi. May gyud nang magkinabuhi ta nga, sige lang, nabit ta tay Ginoo. Unsay may tabo, atong itugyan ang tanan sa Dios. Okay. Sa unang gabi atong nadiskubrihan nga ang sala nagsugod sa langit. Langit yun Nagsugod yun sa langit. Ni kinsa? Ni Lucifer, ang pangulos anghel. Pero si Lucifer, dili sa Diyos. Kay si Lucifer, anghel nga gibuhat usab, gituga sa Diyos. Okay? Kinsa ang kaaway? Si Michael. Si Miguel. Si Miguel, gipaila nga mao ang anak sa Dios. Kay si Miguel, kung imong basahon ang tibok Biblia, siya dili anghel o wala pud siya gituga ingon nga anghel. Kay siya Dios man sa sinugdanan. Giila lamang siya nga prinsipe sa mga manulunda. Ang punuan sa mga manulunda. Wow! Gitinguan ni Lucifer nga kuhaon ang katungod nga sama sa anak sa Diyos. Kay gusto siya mismo nga mo pong sama sa Diyos nga simbahon sa mga manulunda. Nahimo ba na? Uy, nakuha niyang 1/3. Isa sa 3 kabahin nakuha niya. No? Unya, gipapahawa siya sa langit. Unya, so, nahitabo, sa ikaduhang gabi, atong nakita kung giun sa pag-apil sa yuta sa dakong panagbangi. Na, unsa ta? Nalambigi ta. Napagan ang atong kalibutan. Mauna ni ang atong kahimtang karon. Mauna ni. Nabihag ang tao sa yawa, nahimong prinsipe si Satanas, niining kalibutan sa yuta. Uy, prinsipe na siya. Tanawa ang Lucas 4:5-6.
Kining tanan nga kagahom, igahatag kanako. Grabe gyud ang yawa, no? Giangko na niya ang kalibutan. Giangko na siyawa ang kalibutan. Giangko niya. Karong gabi una, atubangon nato ang usa ka mahinungdanong pangutana. Nawala ba gayud ang tanan sa tao sa dihang siya nakasala? O may plano ng daan ang Diyos kung ang tao makasala? Sa dihang napukan sila ni Adan ug iba, mao na ba to ang katapusan sa paglaom? O mao ba kadto ang sinugdanan sa usa ka butang nga mas dako pa? Wow. Nining gabi atong madiskubrahan ang usa sa labing gamhanang kamaturan sa tibuok kasulatan, ang Biblia. Matuod ang Biblia, no? Atong nadiskubrihan nga matuod jud ang Biblia, kasaligan jud siya. Tinuod jud ang kasaysayan din kay mao jud ang atong experience. Realidad jud, tinuod jud ang Biblia. Tinuod jud ang Biblia. Tinuod jud. So wala pa gani makasinggit ang tao alang sa tabang, ang Dios nakahimo na daan ug saad. Wow. Pansa dili pa kita mopadayon magampo ta. Amahan nga langit nun, karong gabion na nagahangyo kami kanimo nga ablihi ang among mga kasing-kasing aron masabtan namo ang imong gugma. Tabangi kami nga makita ang imong plano sa tin-aw ug personal nga paagi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Bahin ono, ang kahimtang sa tao human sa pagkahulog. O saan ay kahimtang nato? Sa dihang nahulog na sa sala ang tao. Kamaturan, mao na ibantayan nato, kay kamaturan man eh. Ang sala nagdala og pagkabulag. Uy, bulag. Pagbasol. Uy, og kamatayon. Mga teksto lang na nga nagpadayag, daghan pa. Genesis 3:7-8, Isaiah 59:2, nagkutlo lang tagpipila, Roma 6:23. Kung sa hinitabo, sa diyang nakasala, siya danong iba, Genesis 3:7-8, nasayran nila, nga hubo sila, ug mitago sila. Uy! Kung sa hinitabo sa atong unang ginikanan, sa diyang nakasala sila, ilang nakita ang unsa, ang ilang kaugalingon, nga wala na ang himaya sa Diyos, ug nadayag, ang ilahang unsa pagkahubo unya na nga ulaw sila. Abi nimo sa unahan natong pagtuon ako lang ipalakbit nga gitagaan dayon sila sa Ginoo og remedyo nga para makasabot sila sa plano sa kaluwasan sa gugma sa Dios para sa tao. Gitagaan sila bisti nga panit. Nag-ihaw sila og karnero. Nga gipasantop nga kining karnero, walay sala nga mapasaylo, kung walay dugo nga ipagas. Nagpunting kay Kristo nga mao ang kordero sa Dios nga mopaagas sa iyahang dugo alang sa kapasaylohan sa sala sa kalibutan. Og ilang nasayran nga ang bayad sa sala kamatayon. Og nakita nila ang unang hayop nga gipatay tungod sa ilang sala. Miabot sa ilang taliwala. Pero, subo kayo si Adan ug iba, apan aduna sila'y paglaom sa gugmas Ginoos kaluwasan, nga gitanyag sa Diyos sa tao. Amen? Maayo kayong Ginoo, no? Inya, unsay nitabo? Ang inyong sala, unsa nga, Isaiah 59:2, ang inyong mga kasalanan, maoy nakapahimulag kaninyo, gikan sa inyong Diyos. Ang tao, naunsa sa Ginoo? Nahimulag ta. Nahimulag ta. No? Nanay, dako kayo nga unsa, kanang bangin sa Cebuano, kanang dako kayo na nga, pangpang. Dako na kayong pangpang. Di na nimo maambak. Di na gyud. Di gyud. Layo na tas Ginoo. Unya, unsa pa gyud? Kana, RIP. Unsa may tabos tao? Ha? Roma 6:23, kaya ang bayad sa sala, mao ang kamatayan. Mamatay na ta. Bag-ora ko dito, kami ni Pastor JD, sakay Denison Leonardo, nagserbisyo may ganiha.
Kaya namatay siya sa balatian. May aging simana, gikan ko Jer Santos. Nagserbisyo ko, nakauli ko alas 12 gabiin na. Kaya ang akong first cousin namatay sa balatian. Sige, paspas na kayong balatian. Pero ang gingon sa Ginoo, sa four gospel, nga ipamatuod, pamubon ko ang panahon tungod og alang lang sa akong mga katawhan nga akong pinalangga. Pamubon niya ang panahon. Kay grabe na ang kasakitan. Grabe ang kasakitan. Balatian, nagkagrabe. Daghan na kayo nangamatay, bata pa. Pero ingon sa Ginoo, paspasan niyo po ninyo gwali. Kay ang maayong balita, igawali si buok kalibutan, unya mo abot ang atong Ginoo. Kinsay gusto mo balik ng Ginoo? Ako gusto niyo ko mo balik. Paspasan tani, kay daghan na nangamatay, wa kabalos kamaturan. Unya magpaluay-luya, tapil kita siyawa. Kay gidubli na biya niya ang iyang kusog. Kay sanglit, mubo na lang iyang panahon. Kabalo po siya, mubo na lang. Kaya pamubo po sa Ginoo ang panahon. Unya siya, sige nagpangdagmal, birada nagmaayo. Kita, magpahikahilom-hilom lang. Kapuyon kung sige gwali. Nga ang atong panahon, gamay na lang, igsuot. Gamay na lang. Ingon sa Ginoo, kinalan buhaton nato ang bulaton nga gipadala kanako sa amahan. Unya gitunol niya sa mga iyang piniyalan nga katawhan. Samtang may panahon pa. Kay moabot ang panahon, mga higala, mga seminaryan, dili na takawali. Dili na pud mo katambong. Dili po mo kapaminaw sa saktong kamaturan sa Biblia. Wala na. Dili na ako makita ninyo magtindog din eh. Wala na. Wala na. Bahin dos, ang Diyos mo ay naghimo sa unang lakang. Ay, salamat, salamat. Kaya ang tao nahilayo na sa Ginoo. Agoy, di yun mahimo sa tao, misunsaon niya. Ang Ginoo mo ay naghimo sa unang lakang. Wow. Ang Diyos mangita sa tao, bisan pa kon mudagan kita palayo kaniya. Genesis 3:9, 1 Juan 4:19. Kaingon din og siya ba nga Diyos nagtawag sa tao, og miingon kaniya, hain ka, Adan. Hain ka, Iba. Wow, nanawag yun ang Ginoo. Bisan nakabalorugod siya asa na nago, pero gusto lang yun ni ipa-santop nga, nahigugma ang Diyos nila. Wala sila biyahe. Wala sila pakurati, bitaw nga, hoy, naday mo din na nako. Nanawag yun siya para makabantay sila. Ginoo, nanago mina, wow, magod minimo. Ningkaon da emos kahoy. Kabalugod ang Ginoo. Pero, very diplomatic kayo ang Ginoo. No? Grabe yun siya kay, kadiplomasya. Kaya gusto niya, nga ang tao nga nahulog sa sala, dili pagyod mawad-an sa paglaom. Kay naay Ginoo nga grabe na higugma sa tao. Amen? Higugma kita sa Ginoo, tanawa God. Ang kalawasan nagsugod sa Dios dili sa tao. Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing dayon. Timan ni. Bugtong anak. Kinsa man niyang bugtong anak? Ato ning masubay. Kay karong panahon na ra ba, atong nasayran, nga duha ra gyud ka kanang linya sa mga ingon ta desisyon nga imong himuon. Mo desisyon ka sa kamatayon o mo desisyon ba ka sa kinabuhi. Ingon sa Ginoo, ang yawa presente limbungan ug bakakon. Maayo kay mo ulog-ulog ang yawa. Kanang ganahan nimo didto ka. Ngano man ni nga di bawal man ni nga lami man ni bitaw no iba no gibawalan mo nga mahimo man mong sama sa Dios di man pud mo mamatay pertigyod ka ulog-ulogan. Unya ang tao magpaulog-ulog man pud ganahan ta. Unya di ay nalimbungan na. Duha ra gyud. Either mo desisyon ka sa limbong o either mo desisyon ka sa tinuod. Kamatuoran.
Atong timan-an, ipasantop ko lang, nga naay tao, naay pagtulunan, nga dili mo tuo nga si Kristo Diyos. Tao ra gyud. Ang Biblia nagpamatuod sa atong sundon karon, anak sa Diyos, gipadala niya sa kalibutan. Ato ning subayon para masayra nato kining atong gituuhan nga manluluwas. Para masinati nato kung tinuod yun, nga tao gyud siya ra, dili siya Diyos. Pero ang 1:3 giingon, anak sa Diyos, gipadala niya. Ipadala sa Ama ng anak sa Diyos. Atong subayon gyud ha. Di ko gusto mag-una-una. Human nakasala ang tao, ang Genesis 3:15, gihatag nga saad, ingon nga maayong balita. Unsay saad sa Diyos, human sa pagkahulog sa tao. Genesis 3:15. Sundun ta ni. O Galatia 4:4. Ingon ang Genesis 3:15. Og magabutang ako og pakig-away, tali kanimo og sa babae. Og tali sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo og ikaw magasamad sa iyang tikod. Unsay buot ipasabot ani? Babae, kaliwat, samad siyang ulo, samad pod sa iyang tikod. Mao ni igsoon ang pasabot. Kaliwat sa babae, mao ning giingon sa 1:3 nga gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak, si Jesus. Klarohon na to na ha. Dili na to ilipod-lipod si Jesus. Mudugmok sa ulo, sa yawa, nagpasantop nga si Jesus mudaog sa iyang kausa sa pagbawi nimo. Amen? Daogon niya ang pwersa sa yawa. Pero mosamad sa tikod, ang yawa ni Jesus pinagis pag-antos dito sa cross. Kakita mo atong the passion of Christ? Kakita mo? Ako usay, ipalabas na ako na ba? Labihan yun, ngilngiga. Uy, ang gihimo sa yawa. Ang mga tao nga nagsinggit ilansang sa cross sa luyo kanila, mao ang mga anghel sa yawa, uban sa yawa nga nagtukmod sa tao noon sa dagmalan ang atong Ginoo. Unya, lapdusan si atong grabe nga kanang paglapdos nga mulangkat jud sa panit ug unod sa atong Ginoo. Grabe jud ang iyang pag-antos, ngilngig kaayo. Katong gipakita sa maong palabas, dili patumao nga kahimtang kung tuat ta didto sa realidad nga giantos ni Kristo. Grabe ang pagsamad sa tikod sa bitin nga karaang serpintig yawa ngadto sa atong manunubos. Giingnan pagani niya si Jesus, kabantay mo nga nagtulo ang singot sa Dios nga dagko murag tinabugok sa unsa gani? Sa dugo. Giingnan pa siya. Ayaw nagpadayon sa imong misyon. Mamatay gyud ka. Dili na nimo makita ang imong amahan sa langit. Murag iyang giingnan ba nga, dili na ka mabanhaw. Mamatay na gyud ka. Wa na kay mahimo. Balik na lang sa langit. Kaya kung ning balik si Jesus sa langit, wala gyud tayo mahimo. Wala gyud tayo mahimo. Ingon gani ni Ginoo sa Kristo, Ginoo, kung amahan, kung imong pagbuot, ipalapas kining maong akong pag-antos. Grabe no? Kung mahimo. Pero ang imong kabubuton mo'y matuman. Nakita niya ikaw, nakita niya ako, nagkinahanglan sa kaluwasan. Nakita niya ang mga umalabot nga kapanahunan. Kinsa iyang tawagon o muapil sa seminar aron makabalos kamaturan. Bahin sa iyang kaluwasan. Nakita na niya iyang giantusan kita. Bahin niya. Ang saad sa manluluwas, Galatia 4:4. Apan sa dihang miabot na ang tukmang panahon, wow! Gipadala sa Diyos ang iyang anak. Klaro-klaro na, no? Juan 3:16, gipadala niyang bugtong anak. Unya, tukmang panahon, niabot na, gipadala niya. Nataw gikan sa babae, nataw ilalom sa kasuguan. Wow! Kinsa man eh?
Napabailain ani? Si Jesus. May natao sa pasungan, gihalaran o ginaludhan, manunubo sa kalibutan. Di ba? Kisa man eh. Si Jesus. Pero natao ilalom sa kasuguan. Ano na ilalom sa kasuguan? Tungod kay siya ang bayad sa sala sa tao. Tungod sa paglapas, ang tao nahulog ug nahimong makasasala. O ang bayad sa sala kamatayon, si Kristo ang nagtubos nato mga igsoon. Amen? Grabe nga sakripisyo sa itong Ginoo. Diyos! Iyang gihimo nga nagpakatao. Kay isa sa mga lansis sa yawa nga iyang ipamatuod na pildi ko nimo sa dihang dito pa sa langit kay Diyos man ka. Wa ko'y gahom, batok nimo. Pero anhe diris yuta, kay ako naman ang yuta, pildihon ta ka sama nga akong gipildi si Adan o si iba. Anhe din eh. Pagpahisama sa tao, pagpakatao, di ba? Ukanon ta ka. Grabe no, ang challenge no? O sa tanawa, sunda nga atong pagtuon. Sunda nato, no? Sa pinakaubos nga kaimtang sa tao, ang Diyos mipaila dayon og paglaom. Si Jesus miyanhi aron pakibisugan ang gubat gikan sa sulod sa pagkatawhanon. Grabe gyud, bisog gyud. Juan 1:1, sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Unsang maturan bahin ni Jesus sa pagkamatuod sa iyang pagka-Dios? Ha? Kini mao ang sinugdan uban sa Dios. Ang tanang butang gibuhat niya ug kun wala kaniya walay bisan unsa nga nahimo nga nahimo. Kita mo na? Sa tanang butang na ang Diyos, si Jesus, ang anak sa Diyos, kabahin sa paglalang. Kolosas 1:16, tanawa, kay pinagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang nga anaa sa langit ug anaa sa yuta, makita ug dili makita, bisan mga trono o mga kamanduan o mga punuan, mga kagamhanan, mga manulunda. Siya ang isa sa kabahin sa pagtuga kay siya Dios. Ang tanang mga butang gibuhat pinagi kaniya ug alang kaniya. Unya giingon sa 14, ug ang pulong nahimong unod ug mipuyo kauban kanato. O ang maong nakita o among nakita ang iyang himaya, ang himaya ingon sa bugtong anak sa amahan, puno sa grasya o kamaturan. Mao na ang matestimonya sa mga disipulo. Ang Diyos nga sa nagkalaing-laing mga panahon o mga nagkalaing mga paagi, misulti kaniya ngadto sa mga amahan pinagi sa mga propeta. Karaang tugon ha, mga propeta. Nagsulti na. Niining katakusang mga adlaw, misulti ka na ito, pinagi sa iyang anak. Amen. Pinagi na ni Jesus, kinsa iyang gitudlo, nga manunod sa tanang mga butang, pinagi kang kinsa usab, gibuhat niya ang mga kalibutan. Karaan ng panahon, gisulti pinagi sa propeta, apan gipadala niya ang bugtong anak, mismo si Kristo. Mao'y iyang gipadala, ipaibalo nga mao ang tinubdan sa tanang butang. Diin siya ang nagbuhat sa tanang mga butang sa kalibutan. Tanawang 1 Timoteo 3:16. Og sa walay paglalis, dako nga misteryo ang pagka-Diyos nun. Ang Diyos gipadayag diha sa unod. Gipakamatarong diha sa espiritu. Nakita sa manununda, giwali ngadto sa mga hintil, gituhan sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Kinsa man eh? Kinsa may gibayaw sa himaya? Si Jesus. Diyos, ha? Klaro kayo? Gipasantop. Paduayon pagkita. Mateo 1:23. Tanawa! Ang ulay manamkon og mga anak ug usa ka anak nga lalaki. Kinsa man eh? Si Maria. Kinsa may himugso ni Maria? Si Jesus. Unsay ang pangalan? Gitawag po siya og panganlan nila nga Emmanuel, nga sa hubad mao kini ang Dios uban kanato. You see? Si Kristo Dios, pero nagpakatao aron sa pagtubos. Amen? Dili ta mo lalis nga si Kristo tao. Tao kay nagpakatao. Apan Dios siya.
Diyos siya. Uban sa Amahan. Uban sa Amahan. O uban sa Espiritu Santo. Kay misteryo ang pagka-Diyos nun. Nga naman, natago sa tulo ka persona, Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo, apan usalang ang Diyos. Kita mo na ka misteryo? Ang kami nyoon, misteryo ba, dili? Kami nyoon, misteryo, dili? Misteryo po. Ingon sa Ginoo, sa dihang ang laki o babae, mahiusa sa altar sa kami nyoon, ang duha mahimong usa. Oh, usa lagi. Usa lagi ka. Ang duha, asawa o bana, sa kami nyoon usa. Posible ba nga ang Diyos usa ka, tungod sa pagka-misteryo sa pagka-Diyos, natago sa tulo ka persona, apan usa lang ka Diyos. Tungod kay pagka-Diyos, naglilong sa usa ka gahom ug usa ka tuyuan sa ilang pagka-Diyos. Amen? Dili pwede kay maingon ng uban. Ang Diyos Amahan sa karaang testamento, sa Bagong Testamento, Diyos Anak. So, ang Diyos Amahan, Diyos Anak, isa ra. Isa ka Diyos. Apan, tulo ka persona. Ibalik tagyod na. Kay maunay kamatuoran. Maunay kamatuoran. Inig abot na sa maong panahon. Nga mo banag-banag na ang hingpit nga kaluwasan, inigbalik ni Kristo higala. Kay nagsaad siya mo balik. Ingon gani siya, tanawa, Juan 14:1-3. Ayaw kamo og kabalaka. Ayaw kamo og kabalaka. Salig kamo sa Amahan, og salig usab kamo kanako. You see? Inigbalik niya, makit-an nato ang personas Amahan. Makit-an po nato ang personas Anak. O makit-an po nato ang persona sa Espiritu Santo. Higsoon, maunay mga misteryo nga angay nato sabton og dawaton. No? Tanawa, ang Diyos uban nato kay nagpakatao siya na himong sama nato aron sa pagtubos kalibutan tungod sa sala. Tanawa, og pag-usab Hebrew 1:6. Sa dihang gidala sa Diyos ang iyang panganay ngadto sa kalibutan, kinsay panganay sa Diyos? Si Jesus. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Panganay. Gidala ngadto sa kalibutan. Siya miingon, pasimbaha kaniya ang tanang mga manununda sa Diyos. Nabay tao nga angay simbahon sa isig katao niya. Bisan si Lucifer, wala tuguti nga simbahon siya sa mga manununda sa langit. Kaya ang pagsimba, alang lang sa Diyos. Ang pagsimba, alang lang sa Diyos. Padayon na ko ninyo, may gala sa pagpasantop nining tanan. Pilipos 2:5-7. Batunan ninyo sa inyong kaugalingon ang hunahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. O gisulti na gyud ha, Kristo Jesus. Nga bisan pa siya anaa sa dagway sa Dios. Unsa gani? Bisan pa nga siya anaa sa dagway sa Dios, wala niya isipon nga usa ka butang nga angayng kuputon ang pagkapariha niya sa Dios. Hinunua, gihawasan niya ang iyang kaugalingon ug mikuha sa dagway sa usa ka ulipon ug nahimong sama sa mga tao. Di ba klaro ang Pilipos? Diyos siya nga nagpakatao. Gihawas niya ang iyang pagka-Diyos aron musulod sa kalibutan, aron pakigbatukan niya ang kausasayawa ug bayran niya ang sala ug ang maong kamatayon sa Ginoo ingon dito sa paglukat sa tao dili pinagi sa salapi ni sa bulawan apan sa bililhon niyang dugo giluwas kita. Amen. You see? Klaro kayo ang kamatuoran. Pero yung klaruha sa kamatuoran nga siya Diyos nga nagpakatao. Siya ang napili nga kordero sa Amahan nga mo'y bayad sa sala, sa pagluwas sa kalibutan. Oy, sige. Bahin 7, ang imbitasyon sa pagdawat sa saad. Ang kaluwasan usa ka gasa, apan kinahanglan dawaton. Kung naay gasa, unya magkuyog pos lang kasi imong kamot, di ka mo dawat, walay mahimo.
Ang kalawasan libre pero imong dawaton kini. Kay giingon sa episode 2, 8-9, kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. Dili sa atong binuhatan para ang tao dili makapasigarbo nga siya maayo. Apan tungod sa sakripisyos kamatayon ni Ginoong Kristo, ang tao nakaangkon sa gitawag kaluwasan, kapasaylohan sa sala diha sa pagdawat niya ni Kristo nga mao ang bugtong anak sa Dios. Ni ana nga pagtuo nga imong gidawat si Kristo nga manunobos, Dios nga nagpakatao, gitagaan ka sa tama nga pagtuo. Amen? Tama na siya nga pagtuo. Kung imo nang dawaton nga pagtuo, nga siya namatay alang kanimo, kay siya ang kordero sa Dios, siya Dios nga naghawas o naghukas sa iyang pagka-Dios, unya nagpakatao, pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios, og nahimong unod. Sama ka nato, nataw sa usa ka birhin nga babae, aron sa pagtubos sa kalibutan, sa tao, sa pagkahulog sa sala, tungod sa paglapas sa kasuguan. Juan 1:12, apan sa tanan nga midawat kaniya, kanila gihatagan niya og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Grabe no? Kung mutuo ta sa ngalan ni Jesus, mga kaigsunan, gihatagan kita katakos nga mahimong iyang mga anak. Ang saad alang sa tanan, apan kinahanglan personal nga dawaton sa matag usa. Kaya nagaingon ang 1 Juan 4:2-3, pinaagi niini mailhan ninyo ang Espiritu sa Dios. Ang matag Espiritu nga nagaangkon nga si Hesus Kristo mianhi din diha sa unod gikan sa Dios. Klaro na ha? Mianhi si Hesus Kristo ha, klaro na na. Dili na naingon lang anak-anak, kundi si Hesus Kristo na ginang gisgutan. Si Hesus Kristo mianhi diha sa unod, nagpakatao, gikan asa? Gikan sa Dios. Apan ang matag Espiritu nga wala nagaangkon kang Hesus, dili gikan sa Dios. Kini mao ang espiritu sa Antikristo nga inyong nadungog nga muanhi og karon ani anagani sa kalibutan. Grabe na kayong daghan na kayo, di mo tuo nga si Kristo Dios gikan sa langit. Ang una-una nila mao nang napukan ang Israel kay wala dawatan nila nga si Kristo Dios. Sige gyapon sila ampo nga maabot ang Mesiyas nila. Dito sa Wailing Wall, nakaadto man ko sa Israel. Sige lang gyapon sila ampo. Ginoo, ipamabdos sa ako ang Mesiyas. Bisan si Kristo, tuwa na sa langit. Kaya wa man sila mituo nga si Kristo Dios. Nga mao na ang Mesiyas. Nga mao na ang Mesiyas. Igsoon. Daghan usab sa atong palibot, muminsahe nga si Kristo tao ra gyud. Kung tao ra siya, ngano mang gidawat sa maong pagtulunan nga siya ang atong manunubos. Mubalik aron sa pagtubos. Kung tao ra siya, higala. Ang tao nga napukan sa sala, walay gahom sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Apan ang Diyos, bisan pa, taliwala sa sala sa tao, mihimo sa unang tikang aron mabalik ang tao ngadto siyang sabakan. Ang bugtong anak sa amahan, ang Diyos anak, mihawas, mihukas sa iyang pagka-Diyos og nagpakatao. Gikan sa usa ka berhen nga babae og ang pulong uban sa Diyos og ang pulong Diyos og nahimong unod og mipuyo kauban kanato. Og gitpanganlan siya Emmanuel, kay ang Diyos uban nato. Nindot kay makaigsunan. Unsa ang gisulti sa ubang mga saksi may tungod kang Hesus? Si Simon Pedro mitubag og mingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Mateo 16:6. Unya nagaingon sa Juan 20:28. Og si Tomas mitubag og mingon ngadto kaniya, Ginoo ko og akong Dios. Kabantay mo nga sa diha nga nadto sa kanang gitaral na si Ginoong Kristo pag aron siya pag silutan, gipangutana siya ni Pontius Pilato, ikaw ba nag-ingon nga ikaw Diyos? Sa ingon ni Ginoong Kristo,
gipamulong mo na. Isa, mao na hinungdan nga ato siyang patyon kay siya tao nga nagpaka-Diyos. Unya, ilang giobserbahan gihimo ni Jesucristo. Unya, nagaayo siya balatian pero moingon siya, ang imong sala gipasaylo na. Ingon sa kinsa man ning tawhana nga makahimo sa pagpasaylog sala, gawa sa Dios lang. Kita mo na. Grabe gyud ang pagdumili nila sa pag-ila sa Mesiyas. Bisan ang mga tagna sa kasulatan naghisgot bahin sa iyahang pag-abot. Igsoon. Tito 2:13 ingon, samtang nagahulat kita sa bulahan nga paglaom, kinsa nagpaabot sa bulahang paglaom? Kinsa atong paglaom nga bulahan? Kinsa nagpaabot? Kinsa man ning pagpaabot nato? Unsa niyang pagpaabot? Pagpaabot ni Hesus, nagtuo ba mo mobalik si Kristo? Mobalik siya? Oo, mo ni atong bulahang pag-abot. Jesus is coming soon. Mo man atong wali. Samtang nagahulat kita sa bulahan nga paglaom og sa pagpadayag sa himaya sa atong dakong Dios og manunluwas nga si Jesucristo. Nya, ingon ni Tito, ingon magusuban gamayng Dios, si Jesus. Pero ingon dakong Dios og manluluwas nga si Jesucristo. Klaro na. Dili na nato na ikalimod kay gihatagan nagdako kay pagpasantok nga si Kristo ato manluwas apan siya Dios. Mobalik siya dili na nga sama sa iyang pag-anhi una nga magpaunsa, magpaantos. Nahuman na niya ang kaluwasan sa pagtubos nimong nako. Di kayab siya sa langit, mubalik pa nga siya pag-usab aron silutan ang tao nga wala mituo ngadto kaniya. Ug nagsigig pangwali nga siya tao ra. Pero gihimo nilang manunubos. Ug gihimo pud siya nga makapasaylo sa sala. Tao ra. Unya dili Dios, ang Dios lang makahimo sa papasaylo sa sala. Sabto nato ang istoryas kaluwasan. Nganong nga ang anak sa Dios ug Dios mismo gihukas niya ang pagka-Dios tungod sa kaluwasan nga bawion niya ang tao gikan sa unsa pagkaulipon sa yawa. Mauna nga mianhi ang atong Ginoo nagpakatao diha sa usa ka berhen nga babae si Maria. Ug miantos dito sa cross. Sundakon ninyo mga seminaryan, ugma kay tagud-taguron tani ayaw gyud mo ug kanang absent para maklaro nato, masinati nato ang tanang kasaysayan. Unya, ang Ginoo dili man ta niya pugson, mingon man na siya, balansihan ninyo pag-ayo. Kay gitagaan ta kamo o kay gayunan o kagawasan sa pagpili. Ayaw pilia ang kamatayon. Apan akong sugyot, pilia ang kinabuhi. Sugyutan na ta. Sugyutan na tadaan. Wag yun ikamahay tas Ginoo. Wag yun. Roma 19. Kung ipahayag mo sa imong baba si Jesus, mao ang Ginoo. Okay, klaro-klaro na niya. Kung ipahayag mo sa imong baba si Jesus, mao ang Ginoo. Og mo tuo sa imong kasing-kasing, maluwas ka. Kita mo na? Diretso na ni nga pagkuan, kaning pagsaysay. Dili na niingon nga, kanang pik pa. Gipaklaro na gyud ni Pablo nga kung atong isulti nga si Kristo Dios nga nagpakatao, nga mao atong manluluwas, maluwas ka. Maluwas ka. Igala. Maluwas gyud ka. Gani, sundo na to ugma, mao ni ang ato topiko. Ang mapadayunong gubat ang kadaugan ni Kristo. Okay? Ugma ni. Ang mapadayunong gubat ang kadaugan ni Kristo. Asa nagdaog si Kristo? Makita ninyo kung diun sa natuman kining saad dito sa cross. Ug unsay kahulugan niini sa inyong kinabuhi karon. Sa dihang napukan ang tao, ang Dios wala mibiya. Sa dihang misulod ang sala, ang Diyos naghimo og saad. Amen? Pagkaninduta, naghimo ang Diyos dayon og saad. Gani, ginauhag niya ang tanan, nga mutuo kaniya. Ato siyang dawaton, nga manunubos kalibutan. Ginaawit-awit nato na,
Sa gagmay pa mi, manaygon mi. Ani karon, may gabi sa mong pagdaygon, og hinaot pa, nga kaninyo dili makatugaw. Pasko karon, panahon sa kalipay, kay, sana sunod na, nga tao na ang manunubo sa kalibutan. Kinsa man na? Kinsa man na? Malaris pa ba nato na? Kinsa man na? Si Jesus. Natao siya, manluluwas. Unya gingon dito, ang dakong Diyos nga manluluwas, mubalik pag-usab. Sumala siyang saad sa Juan 14:1-3, kuhaon ko kamo. Aron kung diin gani ako, uban usab kamo kanako. Kisa dili gusto matug langit, uban sa Ginoo, gusto jud ko. Mao na ang gihatag nako ang panahon sa pagtunol sa kamaturan nining atong seminar, War in Heaven, Destiny on Earth. Gubat sa langit og ang kapalaran sa yuta. Kini nalakip sa imong kapalaran, higala, igsuon og seminaryan. Amen. Ato ning kapalaran. Gipadayag lang nato ang kamaturan. Kay kung atong itago-tago, malipay ang yawa. Ngano man, kay matago man siya. Kay matago ang aturabang huna-huna, daghan ba kay tago na una. Ugma, ayag yun yung si Piata. Kay atog yun tagod-taguron, kaning mga pamaagi siyawa, unsaon tanya gilimbungan. Unsaon tanya gilimbungan. Ug giunsa pod pagdaog sa Ginoo ang atong kaluwasan. Kung nining kagabion, makaingon ka, Ginoo, salamat sa kaluwasan, sa imong saad sa pagbawi namo. Si Kristo gyud di ay Diyos nga nagpakatao. Bugtong gyud ay nimo siyang anak. Sa sinugdanan, walay butang nga nahimo, gawas kaniya. Kay ang tanang nahimo, tungod usab niya. Siya ang gikaligugutan sa yawa. Mao nga ang yawa nga si Lucifer sa langit, miribilde. Kay gusto pod siyang simbahon sa saman niyang manulunda. Apan, si Kristo Diyos. Siya ang among manunubos. Siya ang kordero nimo na imong gihatag saad sa pagbawi sa kalibutan. Na tao sa unod. Diyos nga naghukas sa iyang pagka-Diyos. Og nahimong tao. Og siya nakig-uban kanamo. Kung kana ang imong hunahunag na sabtan, gusto ko ikaw nga mo desisyon sa dili pa kumuampo nga motindog kahigala sa imong nasabtan nga kamaturan karon. Motindog ka kay mag-ampo ta. Salamat sa imong desisyon, igsoon. Higala, kung naa ka sa social media, nagtanaw sa online karon, nasabtan nimong kamaturan, daw lisod nimong dawaton kay murag nituhop sa imong pagbati nga ang mga pagtulunan nga tao ra gyud si Jesus, tao ra gyud. Pero sultihan ko ikaw higala, walay tao nga makahimo sa pagpasaylo sa sala sa iyang isig ka tao. Sunda ko nining atong seminar kay masabtan nimo ang tanan sa unahan. Ang atong Diyos, si Kristo, nagpakatao tungod nimo. Apan siya nagsaad, mubalik na dili aron dagmalan, apan aron magahukom sa kalibutan. Ikaw nga mudawat kaniya gisaaran, iyang luwason, dihas pagtuo. Ug tungod niini, moampo, magampo kita. Amahan namo sa langit, salamat sa imong saad, pinaagi ni Jesus. Salamat sa iyang pag-antos, nagpakatao. Aron mahimo nga ang saad sa pagbawi sa tao, mahimong posible sa iyang pagpakatao, nahimong sama namo nga unod. Salamat nga wala kami undang alang kanamo. Karong gabi una, among gidawat ang imong gugma, ang imong grasya, ang imong bugtong anak nga si Jesus. Padayon kanamo sa paggiya, samtang kami magapadayon sa pagkaton sa imong mga pulong. O ayaw itugot nga ang yawa magabalda kanamo. Sunod gabi tinguhaan mo ang pagtambong aron makuha namo ang tibuok kamatuoran sa kasaysayan
sa kaluwasan sa kalibutan. Kinitanan mo ipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan.